So lahi na po ning issue gupam diha sa Karkar District Hospital. Gikaingon nga duna na poy 7 years old nga bata nga namatay tungod sa pagkulang sa pag-atiman diha sa Karkar District Hospital. Ambot lang kahagob kung coincident lang yun nga nahitabo sa Karkar nganong gasunod-sunod man ning mga isyu diha. Inani nga panghitabo nga kulang sa pag-atiman, wa tarong mag-atiman. Hinaot kong tagob nga tagaan mo na siya og kanang igong pagtagad no kay mao man imong gisaad panahon sa imuhang pangumpanya nga i-priority nimo ang healthcare service para sa mga Subuanon. So karon dako ning challenge nimo nga ipakita nimo sa mga Subuanon nga tinud-an na gyud ka. Ambot lang ka og coincident lang yun or kanang mga kawani sa hospital sa district hospital sa Karkar or wala daghan siya mahadlok sa imuhang liderato kay murag sa atong patanaw mura magdili seryoso ba nga pag address sa ilang mga responsibility. Siguro gupam kung maayo siguro nga tanang district hospital diri sa Cebu province i-random check na ninyo no, i-random check ninyo kung kay basing pangtay-an na sa mga utok ng mga trabahante diha or ang nag supervise ana nga district hospital gipangtay-an na ba or basin wala na loyalty sa imong liderato. So dapat nimo ning ma-check kay challenge gini nimo kay mao guni imong gisaad ngadto sa mga lumulupyo sa Cebu province nga priority nimong healthcare concern para sa mga tanang Subuanon. So karon hinaot nga tagaan gini mo ni pagtagad atong niagi kakita man gyud ta nga concerned sad ka nakita mo ginato nga naglakhilak ka dito pero dili inaigo ka nang lakhilakan ng nimo ang sitwasyon dapat na siya solusyon gubam no. So hinaot nga ikaw naman kay gobernador tagaan mo na pundo di ba nana magagigahin na nga pundo hinaot maabot na gid dito o wa nay laing hitabo ba wala laing mga issue pareha ani kay siguro ko wa gid kay kalabutan ani ang klaro ani gyud kanang mga nagdumala sa district hospital wala nila nasunod kung unsa man ilang rules and regulation wa sila ka delivered sa maayo nga serbisyo dito sa mga katawhan. So mao ni naabot nga ni sitwasyon nga naagintaway makalas nakulang sa pagtagad kulang sa pag-atiman no. So dakong challenge nimo gub